Ngayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo na balik na punta nining atong buluhaton dinhi sa lisos kinabuhi aron sa pagpaminaw, pagpatalinhog, pagpabulay-bulay ng pulong sa Dios. Naot pa nga kita panalanginan nining higayuna karon mga igsoon. Kasayon kita mga igsoon sa atong panahon pagkaraghang mga Kristohanon nga mahadlukan kaayo mo share o muwali o magpahimatuod sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Ngano ka unsay hinungdan? Tungod kay kuwang sila sa kaalam. Kuwang sa kaalam. Dugay na napo nakatuig, 15 nakatuig apan kuwang lang gyapon sa kaalam. Ngano man? Nganong magkuwang man ang Kristohano nga naa man gyud ang mga pagwali andyan na ang Biblia pagabasahon ang hinungdan gyud may kay tungod kuwang sa pagmahal sa pagtuon, pagpaminaw sa mga kamatuoran sa Biblia nga ginawali o ginabasa. Mao nga daghang nagharing mga nagpakarong ingnon nga mga Kristohanon nga batid kaayo sa pulong sa Dios apan dili makita silang kinabuhi nga nabag-o sila sa pinaagi sa ilang kaalam kay tungod ang ilang pagtuo is sumala lamang sa ilang pangunahuna. Mao nga daghang kaayo mga Kristohanon nga daog kaayo nining mga tawhana, mga relihiyosyo nga daw murag kay balo sila sa tibuok Biblia at og nalabuan pagyod ang mga tinuod nga magtotoo. Maigsoon sumala sa Salmo 119 bersikulo 99 nagaingon maigsoon, aduna ako'y labaw pang sa labutan kaysa akong o sa tanan kong mga magtutudlo, kayang imong mga pagpamatuod maoy akong gipalandong. Muna usa ka awit sa usa ka salmista nga labaw kuno ang iyang salabutan kaysa tanan niyang mga magtutudlo. Nganuman ang sekreto mao ang pagmahal niya, no? Pag-amping niya, pagpamatuod sa maoy gipamalandong niya ang maong kasuguan sa atong Ginoo. Subusa higugmaon nato ang kasuguan sa Dios labaw sa bulawan. Labaw pa sa bulawan kay tungod kini ang makahatag nato og kagawasan. Sumala pa sa tulo ni Jesucristo sa Juan 8:31-32, unya si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, kon pabilin kamo sa akong pulong nan, kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. So naagyod ang kagawasan pinaagi diya sa paminaw, pagsabot sa kamatuoran nga gikan sa pulong sa Dios. Busa higugmaa ang kasuguan sa Dios. Labaw pa sa bulawan sumala sa mga Biblia aron andam kita diha sa pagtubag sa tanang hagit sa kamatuoran. Muna gisulti ni San Pedro sa iyang sulat sa 1 Peter chapter 3 verse 15 nagaingon, hinunua sa sulod sa inyong mga singkasing katahiin ninyo si Kristo ingon nga Ginoo, no? Kinahanglan naa sa ating kasing-kasing, kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mga tana sa hinungdan sa paglaom nga naa kaninyo, hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaaghob o kataha. Kinahanglan gyud nato nga daghang kaayo mga pagsulay sa kamatuoran, sulayan kini sa mga dili magtotoo, sulayan kini sa mga nag-angkon nga magtotoo, umalabaw pang makiadmanon sa mga Kristohanon, apan kinahanglan mo barog gyud ta diha andam ta sa pagtubag nining mga pangutana, kining mga pagsulay sa kamatuoran kay tungod ang kamatuoran karon murag tunob-tunuban na lamang pinaagi sa daghang mga hagit nining kalibutan. Mao ni gipamulong ni Ginoong Jesucristo sa iyang mga alagad nga nagaingon na igsoon, kung kinsa katong nahigugma sa akong pulong kana siya mo'y nahigugma kanako ug ako magpaila pa og samot diha kaniya. John 14:21. Kinahanglan nato higugmaon nato sa Hesus sumala sa paghigugma nato sa iyang kasuguan o kini atong pagatumanon aron kita
maigsuon na agyon mailhan na kita iyang mga tinun-an. Kinahanglan dag-o nato ang mga pagsulay sa kamatuoran karon nining atong kinabuhi sa kalibutan. Unsa man nato? Pinaagi sa duha ka pamaagi. Maigsuon atong basahon ang Marcos 12 bersikulo 8 ngadto sa 27 ug dunay duha ka pamaagi unsaon nato pagdaog ang mga pagsulay sa kamatuoran. Atong basahon maigsuon ang Mark 12 verse 18 to 27. Nagaingon, unya giadto siyag mga Saduseyo, mga tawo nga na nag-ingon nga walay pagkabanhaw, og siya gipangutanan nila nga nag-ingon. Magtutudlo, si Moises nagsulat alang kanato nga kon ang usa ka lalaki kamatyan sa iyang igsuong kamatayon sa igsoong lalaki nga na magabilin og asawa nga walay anak, ang maong lalaki kinahanglan mangasawa sa balo niini og magpaliwat og mga anak alang sa iyang igsuon. Bersikulo 20. Karon, dahil 7 ka mga magsuong lalaki ang kamagwangan ng asawa o ang unya namatay nga wala magbilin og anak. Ang ikaduha maoy mag-asawa sa balo o unya namatay nga walay magbilin nga anak. O ang mausab ang gibuhat sa ikatulo. O ang 7 wala magbilin og anak. O sa ulahi ang babae namatay usab. Versikulo 23. Karon, sa pagkabanhaw ni kinsa man siya maasawa kay silang 7 nakaasawa man kaniya o kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, dili ba ang hinungdan nganong nangasayop kamo mao kini tungod kay kamo wala makasabot sa kasulatan o sa kagahom sa Dios, kay inig kabanhaw na sa mga tao gikan sa mga patay, dili na sila magapangasawa pa o magapamana pa, kundili may sama na sila sa mga manununda didto sa langit. Og may tungod sa mga patay nga pagabanhawon, wala ba ninyo mabasa sa basahon ni Moises? Sa bahin sa may tungod sa kahoyng talungon, ang gisulti kaniya sa Dios nga nag-ingon, ako mao ang Dios ni Abraham, o ang Dios ni Isaac, o ang Dios ni Jacob. Siya, Dios, dili sa mga patay, kundili sa mga buhi, nangasayop gayud kamo. Kini ang pulong sa Dios ug ato kining giuluhan, usa ka pagsulay sa kamatuoran. Usa ka pagsulay sa kamatuoran. Dalay ko namong Amahan, salamat sa imong pulong na karon abli sa among atubangan. Hinaot pa imo sa pag-ablihan ang among mga pangunahuna ang among pasalabutan aron masabtan namo kining maoy imong pulong ug unsay mga leksyon nga angay namong ipanginabuhi alang diha sa pagdugang kalig-on kabaskog sa among pagsalig og makapagpanginabuhi kami nga imo gayud mga katawhan nga balaan. Mao kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So nakita nato may igsuon nga ang kamatuoran karon murag gisulay-sulayan, di ba? Kasagaran ang Kristohanon maoy mudangat og mga pagsulay, mga persecutions, mga trials. Apan ang kamatuoran, ang pulong sa Dios mao ni karon nahitabo nga gisulayan sa tanang mga tao narong panahona, mga relihiyoso, bisan pa mga Kristohanon na igsuon. So unsa man nato pagdaog ni ining pagsulay sa kamatuoran? Sumara sa akong giingon ganiha, dunay duha ka pamaagi. Primero, mabasa nato sa 18 ngadto 23, ang pagsulay sa kamatuoran mao ang pag-atubang. Daghay mo sulay sa atong ang atong gibarugan nga kamatuoran, daghay musulay sa atong kinabuhi Kristohanon, apan labaw pang sulayon sa mga katawhan ang kamatuoran sa Dios. O kasagaran ang musulay niini kadtong dili magtotoo. Apan nagdawat sila sa ilang kaugalingon nga sila magtotoo kay tungod naa sila diha sa mga relihiyon, na sila sa grupo. Apan kinahanglan nato dili likayan kini, kundi ato kining atubangon kining mga nagpangutana bahin sa kaalam nila sa Biblia nga parang sukod ang atong kaalam sa kamatuoran. May igsuon pag-atubang kinahanglan ato kining
dawaton. Atubangon nato ang hagit sa kamaturan. Kay giatubang ni Jesus ang mga hagit sa kamaturan pinaagi ni mga grupo sa mga sekta nga maong Saduceo bisan pa mga eskriba. Timan ni Megsoon, ang kawalay pagtuo o ang dili magtotoo sa mga relihiyoso mga tao tingalig nahibalo sila og labaw pa kanato kung unsay giingon sa Biblia. Labaw pa. Kay tungod tanaw ang bersikulo 18 ngadto 19, o nya giadto siya mga Saduceo, mga tao nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw, og siya gipangutana nila nga nag-ingon. Magtutudlo si Moises nagsulat alang kanato nga kun ang usa ka lalaki kamatayon sa iyang igsoong lalaki nga magabilin og asawa nga walay anak, ang maong lalaki kinahanglan mangasawa sa balo niini og magpaliwat og mga anak alang sa iyang igsoon. Di man kini mga tawhana nagbasa ni sila og balaang kasulatan. Kay balo sila sa Biblia. No? Busa kini sila miduol kang Kristo ron hagiton si Hesukristo ang atong Ginoo. Nga sila kay balutan nga relihiyoso sila. Apan kay balo sila sa balaod ni Moises. Kay balo sila nga dunay gisugo si Moises bahin sa kining kaliwat o pagpaliwat og anak sa usa ka magtiayon. Na kuno'y 7 ka lalaki nga nagkaasawa nining usa ka babae kay tungod ang kinamaguangan nga nagprimerong asawa namatay. Kinahanglan daw nga pinagi sa balaod ni Moises na kinahanglan magpabilin og kaliwat katong namatay. Subusa ang sunod nga igsuon mga asawa sa iyang asawa apan namatay usab ang ikatulo na pod ikaupat hangtod sa ikapito. Timani kini mga tawhana do na sila kaalam sa Biblia. Kaya nag-ingon sila sumala pa ni Moises. Sila mga Saduceo, mga sekta kini nga nagtuo og Dios. Daghan sila kay balo tungkol sa Dios. Apan ang ilang kasaypanan miduol sila kang Hesus aron sulayan si Hesus sa kamaturan aron ilang ipagtigbabaw ang ilang doktrina way pagkabanhaw. Dili sila mutuog pagkabanhaw. Sula ilang gigamit ni nga maong ideya, di sama sila makakuha ni ideya maigsoon. Nga kinahanglan ang usa ka asawa sundon sa kung mamatay yang bana sundon sa sunod nga manghod. Di sama nila kuhaan ni maigsoon. Gituis nila ang Biblia, gituis nila ang pulong sa Dios. Kay kining mauning doktrina nga ilang gisugdan ato makita sa creation. Genesis chapter 1 verse 27 hanggang 26 to 28. Basahan natong 26. Nag-ingon ang Ginoo. Og miingon ng Dios buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagkamang sa ibabaw sa yuta. Kining tudlo o gituuhan sa mga Saduceo. 27. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kabalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila lalaki o babae iyang gibuhat. Tinuod ka na. Apan pag-abot sa 28, anha magikan ang ilang pagtuis bahin sa pulong sa Dios. Mingon, o gipanalanginan sila sa Dios, o mingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo og punon ninyo ang yuta og magagahom kamo niini og magabaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Kining gisulti ni sumanay og dumaghan kamo ang ilang pagsabot, ang ilang interpretasyon. Nga kinahanglan matag asawa kinahanglan dunay anak, kung way anak kinahanglan mosunod tumanghod, kundi pagdaliman bumatay tong manghod, mao nang kinahanglan do na kunoy pagsanay. Daghan disgrasya sila kaayo kay tungod wa man magsugo in tawo ng Dios ni ana. Ang buot pagsabot sumanay kamo ang mga katawhan kinahanglan dunay mga asawa
manganak sila apan dili sa ilang pamaagi sa interpretasyon sa mga Saduseo nga usa ka babae kung dunay say ang iyang bana dunay napuog magsuor kinahanglan og mamatay tong bana niya kinahanglan sunod na pud ang manghod ang sunod na pud hantud sa kamanghuran. So nahibalo sila sa balaod ni Moises apan wala sila makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mao ni problema po mo igsoon karon daghay miangkon nga sila kay balo sa Biblia kay balo sila bahin sa Dios apan wala sila'y relasyon sa Dios, wala sila'y kaluwasan. Nga naman, ilang gitun-an ang Biblia apan wala ang gahom sa ilang kinabuhi. Kung sa may gahom gyud sa Dios diha sa Biblia. Adto ta sa bagong tugon, Romans 1 bersikulo 16. Nagaingon, kay wala ko'y kakaulaw ang maayong balita, kung sa may maayong balita, ang pagka-Diyos ni Kristo, ang iyang pagpakatao, ang iyang pagpakamatay, alang sa kasalanan sa iyang mga katauhan. Unang maayong balita, di ba? Kay kini mao ang gahom sa Dios. Unsay gahom sa Dios? Kadtong maayong balita sa kaluwasan. Naan karon, kini mga Saduseo sayo pang ilang interpretasyon, di gyud sila makaingon o makalangtod o makaabot gyud sa maayong balita. Kay doon na sila laing interpretasyon. Pero kay balo sila sa kasulatan. Kay balo sila sa kasubuan ni Moises. Mao na maingon at basahon Romans 1:16 usay mahitabo sa kanang kining gahom sa Dios. Kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Unsa man pagtuo kung tuis ang ilang pagsabot. Alang sa mga Hudyo una o sa tanang mga Gresyanhon usab. Kay tanawa bersikulo 17. Diha sa maayong balita kuno ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios. Dili sa ilang kay balo sa balaod ni Moises. Dili diha, no? Kundili ang ilang pagkahibalo sa pagkamatarong sa Dios gikan lamang sa iyong maayong balita. Basa na ito 17. Kay diha sa maayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa naisulat nga nagaingon mabuhi ang matarong pinaagi sa pagtuo. Naunsa man nila pagkatuuha nga doon naman sila laing interpretasyon. Daghan sila tinuuhan pinaagi sa ilang pagsabot sa Biblia apan wala sila magatuo pinaagi sa kamaturan sa Dios nga dunay balita alang sa kaluwasan pang Kristo lamang. So kana gitubag ni Jesucristo ang ilang tumong ilalang ipagtigbabaw ang ilang doktrina nga way pagkabanaw. Apan ang Ginoo sila giatubang ang ilang kasaypanan, giatubang gituis nila. Karon sa diha nga atubang naman sa Ginoo ang ilang kasaypanan kung sa may sunod. Kita pod sa diha magsaysaytas kamatuoran bahin sa Biblia sa igong interpretasyon. Dili interpretasyon og mga tao, kundi interpretasyon sa Biblia lagad unsay gisulti sa Biblia. Ikaduha niya ang pagsulay sa kamatuoran mao ang pagbadlong. Kinahanglan mabadlong gyud sila. Bersikulo 24 ngadto 27 basahon nato bisan taas may igsuon aron makuha lang nato ang konteksto sa pagbadlong. Og kanila si Jesus mitubag mao kinini mitubag si Kristo aron badlungon ang ilang kasaypanan nga doktrina bahin sa way pagkabanaw. Apan naigo na sila pinaagi sa ilang pagtuki sa pulong nga dili gyud siya maluwas kay tungod ang ilang gisaligan ang ilang kaugaling interpretasyon dili ang kamatuoran nga gisulti diha sa balaang kasulatan nga dunay maayong balita alang sa kaluwasan mao kana si Kristo. Okay? So karon badlungon pero maayong pagkabadlong ni Jesucristo. Dili sama nato nga usahay mga suko ta no manlurat atong mata dili na mao kinahanglan with humility kinahanglan yun nga ato silang saysayang sa kamatuoran. Ningon si Kristo taas ni o kanila si Jesus mitubag nga nagingon dili ba ang hinungdan nganong nangasayop kamo mao kini tungod kay kamo wala makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. 25
Kay inig kabanhaw na sa mga tao gikan sa mga patay, dili na sila magapangasawa pa o magapamana pa o mamana pa. Kundi may sama na sila sa mga manununda dito sa langit. Dugan pa. O may tungod sa mga patay, narasulod na ang pagkabanhaw. O may tungod sa mga patay, nga pagkabanhawon, wala pa ninyo mabasa sa basahon ni Moises na ibalik na Ginoong Kristo ang basahon ni Moises alang kanila na sayo pang ilang interpretasyon pinaagi sa balaod ni Moises. Igo man ang balaod ni Moises pero sayo pang ilang interpretasyon. Mano si mingo si Kristo may tungod sa mga sa bahin matungod sa o may tungod sa mga patay nga pagabanhawon, wala ba ninyo mababasa sa basahon ni Moises? Sa bahin may tungod sa kahoy tulunggon, katong kahoy nga nagdilaab sa kayo, nya isulti ang Ginoo taliwala niya na. O nya nag-ingon, ako mao ang Dios ni Abraham, o ang Dios ni Isaac, o ang Dios ni Jacob. Siya Dios dili sa mga patay, kundi sa mga buhi. Nangasayop gayod kamo. Mao na si Kristo. So, na ang pagbadlong. Kita sa aron masabtan to mga tao nga nagsulay sa kamatuoran, kita gisukod sa atong kaalam. Kinahanglan badlongon nato sa hinay-hinay nga dunay kalumo sa atong mga kasing-kasing. Kay tungod kini hagit sa kamatuoran. So dinhi gibadlong ni Ginoong Hesus ang mga hagit sa kamatuoran ni mga reliyoso. Primero, gibadlong niya ang ilang kasaypanan. Ikaduha, gibadlong niya ang ilang tinuuhan. Ikatulo, gibadlong niya ang ilang pagtuis sa pulong sa Dios. Primero, tadlaw nato paano gibadlong ni Kristo ang ilang kasaypanan. Versikulo 24. O kanila sa Hesus mitubag nga nag-ingon, dili ba ang hinungdan nganong nangasayop kamo mo kini? So gibadlong ni Kristo nga sayop kamo. Sayop kayo kamo kaayo. Kay tungod ninyo si Kristo kay kamo wala makasabot sa kasulatan. Wala kamo kasabot sa kasulatan naalang mo sa balaod ni Moises. O wala kamo kasabot sa gahom. Okay? Ang gahom sa Dios nga gisulti diri may igsuon bahin sa pagkabanhaw. Sa pagkabanhaw. Kay tungod klaro kayo misulti ang Ginoo kang Moises taliwala nitong kahoy nga nagsiga nga siya mao ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Matiman nining panahona nga misulti ang Dios kang Moises pila ka libo ka tuig na ang milabay nga patay na si Abraham, nga patay na si Isaac, nga patay na si Jacob. Apan sa pagkabanhaw, nabanhaw sila. Dili sila patay sa ilang kinabuhi. Ang ilang lawas lang gilubong samtang naghulat sa adlaw nga ang ilang kaluluwa, ang ilang soul, pag-ausahon sa ilang lawas. Muna may Kristo sayop gayod ang inyong pagsabot sa kasulatan o sa gahom sa Diyos. Kay inig kabanhaw na sa mga tao. Ang tanawa, inig kabanhaw na, naagayoy pagkabanhaw. Gikan sa mga patay, dili na sila magapangasawa, balik na po siya, netong ilang pagpamutan na bahin sa magtiayon nga way anak. Kung saan naman na, o mamatay sila, kung tinuod ba yun nga dunay pagkabanhaw, mag-ipon o tulo na po siya dito sa pagkabanhaw, mag-ipon na po sila, mag-asawa na po. Kung saan naman na, may nagtubag si Kristo o sa inig kabanhaw sa mga tao, gikan sa mga patay, dili na sila magapangasawa. Dili na sila magtiayon dito o magapamana pa. Wala na po yung mga sawa dito, mamana dito. Kundi may sama na sila sa mga manulunda dito sa langit. So gibadlong ni Kristo ang ilang kasaypanan. Kay tungod wala sila kasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Karaghang pong mga tao karon nga wala gyud makasabot bisan pag kabisado ng Biblia o sila mga maalam makinadmon daghan sila kaalam bahin sa Dios
bahin sa mga parte sa Dios kinsa ang Dios. Apan wa sila kay balo sa gahom ang kaluwasan. Manangawa sila pagsalig sa uban pang kasulatan, sama niya sa Saduceo, wa sila mo tuo nga dunay pagkabana. Karon tungod gibadlong sila sa ilang dili pagsabot sa balang kasulatan, gibadlong usab sila sa ilang tinuuhan. Unsay tinuuhan nila? Walang resurrection. There is no such resurrection according to the Bible. Well, dinhi sa daang tugon, wag gyud miingon nga dunay pagkabanhaw. Apan naay timaan nga kadtong nangamatay nga mga giluwas niya sa Ginoo, buhi kay tungod ang Dios sa mga buhi dili sa mga patay. No? So mao na ang ilang tinuuhan kontra po sa ilang pagtuo nga pag namatay ang tao kung dunay pagkabanhaw, magtiayon lang gyapon. Nga naman, kay wa man sila pagtuo sa pagkabanhaw, labi na mo kanit-kanit na ang ilang dili pagtuo sa tibuok kasulatan. Di na sila pud motuo ng tao dili na magtiayon o wala na pag-aasawa sa langit. So gibadlong usab sila sa ilang pagtuis. Versikulo 26 nagiingon, og may tungod sa mga patay nga pagabanhawon, wala ba ninyo mabasa sa basahon ni Moises, sa bahin sa may tungod sa kahoyng tulungon, ang gisulti kaniya sa Dios nga nag-ingon, ako mao ang Dios ni Abraham, og ang Dios ni Isaac, og ang Dios ni Jacob. Nga naman, kay siya dili Dios sa mga patay, kundi sa mga buhi. Nangasayop kayod kamo. Busa, dunay pagkabanhaw kay buhi si Abraham ang gihapon hangtod karon. Buhi si Isaac hangtod karon, buhi si Jacob hangtod karon. Nangasayop yun kamo. Kung nasayop mo sa pagkabanhaw, sayop mo sa tanan. Dili niyo katuuhan. Kay tungod inyong gituis. Ang Dios dili Dios sa mga patay. Mga igsoon, karon sa atong panahon, daghang kaayo nagtuis sa pulong sa Dios, ilang gisulayan. No? Ilang gihagit ang kamatuoran. Ilang tamak-tamakan ang kamatuoran. Kinahanglan nga dunay mga tao nga dunay kaiso nga mubarog nga magsulti sa kamatuoran og ikaw og ako mao kana. Kinahanglan atong mahalon ang maong bala ang kasulatan aron masabtan natong kamatuoran o ang kamatuoran lamang ang makahatag og kagawasan sa mga tao bisan pa kanato. Kinahanglan sa mga tao karon sa atong panahon mao ang kamatuoran. Kay sumala pa ni Kristo, kung wala dili ka mo magpabilin sa akong pulong, dili nyo masabtan ang kamatuoran o dili ka mo mahatagan og kagawasan tungod sa kamatuoran. Unya way makangadto sa langit kay tungod kamatuoran lamang ang makaluwas nimo, makadalang ngadto sa langit. Hay good, kamatuoran ba? Yes. Nagiingon si Kristo John 14:6, ako ang dalan, ang kinabuhi, og ang kamatuoran, walay makangadto sa langit o samahan, gawas lang kanako. Nan, kung dili sila motuo sa laing bahagi o part ng Bible, how much more tuuhan nila si Kristo nga mooy manluluwas. Muna nga tuis ngali, tuis na po sa tanan. Sa atong panahon marigsuon karon sakit kayo tan-awon. Ang kamatuoran giyapak-yapakan o gisulay-sulayan lamang sa mga katawhan karon. Kamatuoran gisulayan pinaagi sa mga the same sex marriage. Mingon sila na kunos Biblia na. Apan ang Biblia, wala yun magsulti ni ana. Ila na ng interpretasyon. Katungod gusto nila nga matuman ang ilang kaibog, ang ilang kaulag. Bisan laki sa laki, ngadto sa babae, usa na pagsulay diyas kamatuoran sa pulong sa Dios. Kinsa may angay mo barog diya na. Aron tudluan sila, aron saysayan sila, aron atubangon ang ilang hagit o badlungon ang ilang kasaypanan. Kinsa man? Di ba kita na Kristiyano? Kamatuoran karong gisulayan sa mga trial marriage. Doon ay magtiayon karong nga suwayan sa nila mag-marriage sila for 1 year, 2, pag hindi sinabot bulag. So wala
Wala sila accountability sa usag-usa. Nang hinabuhi sila diha sa fornication, sala ka na, adultery. Munang ang kamatuoran ng Biblia na agyud Dios kalayos pagsulay ni mga tao nagaingon kaila sila Dios apan sa ilang kinabuhi kontra sila sa Dios. Munang atong gobyerno daghang corruption, daghang mga kawatan, daghang kaayong mga mangingilog o mga kayutaan, daghang mga Pilipino karon panag-iya na sa mga yuta nining Pilipinas, ila nang panag-iya kay tungod sa corruption. Nga naman, gisulayan nila ang kamatuoran. Ang pagtuo nila nga kini doon na sila mga kabtangan nining kalibutan, anha sila mga nabuhi. Diman sayang lang katungod pagkamatay nila. Madubok sila sa yuta ang ilang kalagtaingon sa impyerno. Mag-unsa man ang gihaguan, mga korupsyon, pagpangawat. Kining mga buhat nga panghilawas, mga kaulag, mag-unsa man na. Alaot ang mga tao, mga igsoon. Alaot yun kung kita maghilom-hilom nga naka nato ang kamatuoran. Kinsa may makaluwas ni ini. Salamat sa Ginoo kay tungod ang Dios mo'y naghatag og kaluwasan. Sumala pa sa John 3:16, tungod sa iyang gugma sa mga tawo makasasala lang gihapon iyang gihatag ang iyang anak aron kinsa kadto musalig kaniya. Usaman pagkasalig sa mga tawo kung wa sila makahipaw og kamatuoran. Ang musalig kay Jesucristo dili malaglag. Inay sila makadawat og kinabuhing dayon. Subo sa mga igsoon. Tanawa, Roma 10:13 nagaingon, kay ang tanan nga mga liya sa ngalan sa Ginoo maluwas. Tanawa, tanang mga liya sa Ginoo maluwas. Mga liya sila kung nakaila sila sa kamatuoran nga si Kristo mao katuoran. Kay kung wala sila makaila, nagaingon ang Mateo 7:21, dili tanang nagatawag kanako Ginoo Ginoo pag-aablihan sa ginarian sa langit, kung dili kadto lamang tuman sa kabubuton sa man, unsa may kabubuton sa man, samalig ka mo sa akong anak nga hinigugma na mao si Kristo. Now, kinsa may magsaysay ni anak? Kita nga naas ka matuoran, kita nga nakahibalo, hadlok man kita. Hadlok ka ng mga Kristoharong karon, di makabarog. Na dili ta mangita og kining debate, dili. Kundi mangita ta og mga paagi nga tudluan katong nga silaag ng mga gituis, natuis ang ilang pagtuo. Pasaw natin balik Roma 10 versikulo 13 ngadto sa 15. Sa 13 nagaingon, kay ang tanan nga nangaliya sa Ginoo. Sorry. Ang tanang mga liya sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan, nagingon ng 14, unsahan man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuuhi. Unsahan sila pagkatuo? Nga man sila kaila. Ang ilan na tuis man, ang kaibalo nila pahay sa Dios tinuod. Apan ang ilang kinabuhi tuis gyud kay tungod tuis pud ang ilang gisaligan. O kung saon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi. Mo ni kuwang nato, magwawali kinahanglan. O kung saon man nila sa pagdungog kung walay magwawali. Kinahanglan daghan magwawali. Oy, wa mong ko'y gift o wali. Mao ba na? Why gift? Tanawa sa versikulo 15. O kung saon man sa mga tao sa pagkawali gawas kung sila pinadala. Dili man ko pinadala pa, pastor. Di man Matthew 28, verse 18 to 20, mao kini ang ginganlan of Great Commission. Ang kaatubang sa Ginoong Jesucristo ni ang iyang mga apostol. Right? Apan wala niya tawagi og apostol, kay tungod tanang tao, tanang Kristiyano dili apostol, kundi ang gitawag ni Jesucristo kanila mga usaman alagad. Kay tungod tanang Kristohanon alagad. Mo na ang sugo sa Ginoo bisan pagwa kay tawag nga pastor, bisan pag ikaw ordinaryo lang taga silhig sa simbahan, ikaw gitawag nga alagad so busa ikaw mo sugo sa Ginoo nga muwali ta diyas kamatuoran. Panlakaw ka mo og iwali ang maayong balita kinsa katong musalig ug mutuo mga maluwas.
Himo ang mga alagad ang tanan og bautismo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, og tiguma sila diha sa lokal nga iglesia aron pagkatudluan sila sa tanang gipanudlo ko kanimo tibuok Biblia itudlo ngadto hangtod sa lain mohamtong hangtod sa pag-abot ni Jesucristo. Mao na maigsoon. Tanang alagad ka ba ni Jesus? Yes, kung alagad ka, Kristohanon ka. Kung Kristohanon ka, alagad ka. Gawas kung minik ang Kristohanon, maayo ka pangunahuna, tuis ang imong pagsalig, wag yung kay kaluwasan. Wala igsoon, ayaw pagpakatalaw diha sa pagwali sa pulong, kay maoy isa ka gamiton sa Ginoo, nga maoy paglaom ni mga taong nasa tuis nga pagsalig, pagtuo, nasa kangit-ngit, nga kaalam, alang sa kapildihan sa ilang kalag dito sa impyerno. Barog igsoon. Barog. Manlakaw. Kay ang kamatuoran, gihagit, gisulayan sa kalibutan. Pagamutan. Dalay ko ng umahan, salamat sa imong grasya, mas pinagi sa imong pulong, anaagyon sa pag-awhag ka namo. Na kami, Lord, 20 na katuig, na po nakatuig, sige lang higda, sige paminaw, apan wala yun ni manlakaw. Kaya nakasentro mo sa aming kugalingon, panimalay, kinabuhi, nga daw, may importante, kay balumi Lord, nga wala may kami ninyo luwas sa, aron maluwas sa impyerno, kundi giluwas nyo kami aron muhamtong, aron sa pagpakuyanap diha sa imong pulong, o sa pagpakuyanap sa imong ginharian ng kalibutan. Salamat Ginoo, na kami dunay mga privilege nga mahimong imong instrumento alang sa mga katawhang nas kalibutan, nas kangit-ngit sa mga tuis nga pagtulunan o sa mga pagtulunan doktrina nga paingon sa kalaglagan. Hinaot pa, nga kuyanap Lord ang kamaturan ug daghan ng mga maluwas. Gamita kami nga instrumento diha sa imong ginharian. Mao kini ang among pag-ampo, diala mo sa ngalan sa Ginoong Kristo.